mo ako sa dapit nga may kasamo, ihawas mo sa kalisdanan, ipasunod mo pa sa imong dala. Jesus, pagkamaayo mo, guba kung kasing-kasing iayo mo. Ikalimtan mo ba ang tanan, kung kapakyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Gituyan ko, diha kanimo ang akong kahuyang, kasakit nga iadian, ihupay mo pa akong kagulanan. Jesus, pagkamaayo mo, upa kung kasing-kasing iayo mo. Ikalimtan mo pa ang tanan, kung kapakyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Ibayo ko alam kanimo ang akong pagdaing, puno sa kalipay, puno sa pagpasalamat. Jesus, pagkamaayo mo, upa kung kasing-kasing iayo mo. Ikalimtan mo pa ang tanan, kung kapakyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Jesus, pagkamaayo mo, upa kung kasing-kasing iayo mo. Ikalimtan mo ba ang tanan, kung kapakyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan. Mayong pakig-uban sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Lalaygon ang Dios nga naghatag kanato kadaugan, panalangin, kadasig,
kanunay ang Dios nga nag-uban kanato ug iya kitang gitagaan og kadaugan. Gitagbo niya ang unsa may atong gikinahanglan. Busa dili nato kalimtan ang pagdaig, ang pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhing Dios. Ako kamong gidasig sa pagpasalamat, pagampo o pagdaig sa iyang pagkamaayo sa matag usa. Pagampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Nianaw sab kami amahan aron sa paminaw, pamati pagkat-on sa imong mga pulong. Tapos sa tanan niya kami aron sa pagpasalamat kanimo. Sa pagdaig, pagpasidungog sa imong pagkamaayo, nga imo kami gitagaan og kalampusan, kadaugan, mga panalangin. Imong gitubag ang unsa may among gipangayo kanimo ug wala nimo ihikaw ang among gikinahanglan. Padayon nimong gipaabot ug gitagbo ang tanan. Usamahan, salamat sa imuhang pag-atiman kanaw. Salamat Ginoo sa mayong panahon, maayong kinabuhi. Salamat Ginoo sa kapiskay sa matag usa namo kapanglawas. Salamat Ginoo sa imuhang ulay hunong nga pag-umuma ug pag-atiman kanamong tanan. Bisan pa sa among pagkarong panag-uban, salamat Amahan ikaw Dios. Padayon magapamuhat, magapanalangin sa tanan makadungog makabati karon sa imong mga pulong. Salamat nga imong iblas ang matag usa. Dalaygon ka nga Dios sa imuhang sa matag usa namo kinabuhi. Among isalig, among itugyan diha kanimo o Dios ang among kaugalingon diha sa pagpaminaw, pagkat-on sa imong mga mensahe. Salamat nga imo kaming tabangan ug tagaan kadaugan o sa I declare blessing sa matag usa Amahan sa pangalan ni Hesus. Amen o amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalay ko ng Dios magpanalangin kanimo mga igsoon. Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pagpamati no sa tanan nga nakasod na sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Ako nagtuo nga ang Dios magpanalangin pag-ayo kanimo. Sa buhat kita mamatarong aron kita. Ang ato karong hisgutan mga kaigsuonan, naghisgot ni sa mga mensahe sa atong Ginoong Hesukristo. Ngayang gisulat diha sa libro sa Mateo kapitulo 5 o niya diha sa bersikulo 20. Diha sa 29, ato na sa 30. Naghisgot ni sa kanabitaw nga mga sambingay o hatagag uluhan ni Apostol Mateo kining pagpanapaw o ni ato tagaan og pagtagad. Og ako ning gitagaan og mensahe nga angay bang pasakitan ang kaugalingon o gubuon ang usa ka butang nga nakaangin sa pagpakasala o nakaangin sa sala sa tao. Amo ni ato ron tagaan og pagtagad. Og unsay imong nasabtan niini. Kay kung unsay atong nasabtan, mao sa punay atong buhaton. Kung sayop ang atong na pagsabot, mahimong atong buhat sayop usab. Kung sayop gani ang atong nabuhat mga kaigsunan, dili ni makapahimaya sa Dios ug moresulta kinig dili maayo sa atong pag-alagad. Mao na nga importante sa atong pagtuon o pagbasa sa iyang mga pulong kinahanglan ang ipasabot sa Dios mo'y atong masakpan, mo'y atong masabtan sa ingon sa atong pagbuhat niini kita iyang panalanginan. Mala sa balahan nga kasulatan, walay usa nga matarong kay ang tanan nakasala. Dili sa buhat yung kita. Maayong gabi maayong pakiguban ni Risa Hogoder Mids. Maayong gabi Pastor and God bless. Maayong pagpaminaw ni Risley Imoy. Maayong gabi Pastor. Salamat kay nakanunay makapaminaw ko sa imong live. Kay bless nimo og sa tibok mong pamilya. Tagagihulngan ko Pastor. Usa-usab ko ka piniyalan sa pulong sa Ginoo alang sa pagpadayag niini. Maayong gabi Pastor Risley Imoy. Maayong nga pagpaminaw. Kumusta mo dihas gihulngan? Og asa mo dapit sa gihulngan? Ang Dios magauban, magapanalangin og padayon ang Dios magadihog labos sa tanan dunay kaalam nga
imuhang masinatian sa imong paglakaw sa ihang mga mensahe ug naa kanunay ang kadaog ag kalampusan tungod kay ang balang espiritu magatudlo man sa imong mga tikang. Salamat kayo Pastor Wesley sa imuhang apil o pagbisita diri sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ug akong gidasig matagusa sa pag-share na ini aron ang tanan masayod sa mga mensahe nga ato karong hisgutan. Mismo sa kinabuhi mo. Ang tuwas langit. Ang tuwas langit. Doon na mo yung mga prayer request o kaha mga awit pakalangit nga inyong i-request diri sa atong panag-uban. Ayaw na ilangan aron dili ka maunhan sa ingon ang imong i-request atong mahatagag panahon. Ngadto sa langit, umiyaw sa walay kaulaw, lukso, kauban ni Kristo. Singgit, awit ni ang hari, pasabi nga siya musuli, mismo sa kinabuhi mo. Singgit ang tuwas ng tuwas langit. Singgit ang tuwas ng tuwas langit. Daga ang tuwas ng tuwas langit. Ang wiki ang tuwas ng tuwas langit. Simbaha ang tuas sa langit. Mao gyud pinaka-importante mga kaigsonan pero wala magpasabot nga apilo natong simba ang mga anghel nga naa sa langit. Ang atong simbahon ang Dios Amahan, ang ato ang Ginoong Hesukristo tungod kay tuas siya sa trono sa Amahan nga mao'y makagagahom sa tanan. Mayong gabi, may pakiguban ni Lihan Jintahan Langit. Mayong gabi, mayong pakiguban ang Dios magapanalangin og magapadayon sa uban sa inyohang pag-alagad kaniya. Mayong pakiguban ni Imelda Balandan. Mayong gabi, Pastor, na anapod mi na minaw sa pulong sa Ginoo karon. Gabi og ilabi na minaw karon sa pangayo ko og kanta, Pastor, Milagro nga Dios kay bless po from Davao, Malita Occidental. Malita. Murag Malita, no? Sa pagsimba, Malita. Milagro nga Dios. Milagroso nga Dios o milagro nga Dios. Ako na yung pangitaon diri, Sister Imelda Balandan. mo simba, o hatong tang tanana lang kaniya, kay gibuhat niyang tanana lang sa ato. 1, 2, 3, go! Masayaw sa Ang imong gi-request, Sister Imelda, dili na ko makitaan ang milagro nga Dios. Siguro milagroso nga Dios or milagroso. May akong makitaan diri sa ato ang panag-uban. Ato ni tagaanog pagtagad, milagroso ka. Ang tanan bang tao mga kaigsunan nga nagtuo makasinatis pagka-milagroso sa Ginoo? Ang tubag mga kaigsunan depende gina. Nganong mayong kong depende tungod kay dili tanang tao nga nagtuo mo trabaho sa pamaagis Ginoo. Bisan kani ang demonyo matud pa sa sulat ni Apostol Santiago nagtuog nagkurog pa. Pero sila dili makasinati ni sa unsa may gusto nga ilang pangayoong milagro. Gawas lamang sa mga tao nga makasasala nga naghinulsol og mobalik sa Ginoo. Napuno sa himaya o pagkabalaan. Mabitaw na sa panahon mga kaigsunan nga doon na tayo pangayoon sa Ginoo. Ato ang uting kayon, eksaminon atong kaugalingon kung wala ba ta makasala sa Ginoo. Kay kung nakasala ta mga kaigsunan, ang sala nakapahimulag ni ini. Mahinungdan ang Dios dili gustong mamati makadungog sa mga pag-ampo sa mga taong wala maghinulsol sa sala.
Mahinungdan mga kaigsunan sa ato ang pag-ampog pagpangayog mga milagro, susihon gyud nato nga angayan bata nga mangayo sa mga butang mga igsuon, mao na nga atong susihon nga sigurado gyud tang naghinulsol mo biya ta sa sala ug mobalik sa Dios. Mao ba gyud na giingon sa Dios mga kaigsunan diha sa libro sa Chronicles nga kung ang akong katawhan mubiya maghinulsol o mubalik kanako, pasayloon ko sila o niya matud pa sa saan sa Ginoo og ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. Sa to pa ang mga milagro, ang mga panalangin, ang kayuhan, ang kalampusan, kadaugan, mga panalangin ipasinatin na sa Dios sa diha nga kita mobiya sa sala. O bitaw na nga moingon ko nga dipindi kay dili tanang tao nga nagtuo seryoso nga nag-alagad sa Ginoo. Mayong gabi, mayong pagpaminaw no ni Milagroso nga Dios, si Imelda Balandan. Si Lia Cintahan Langit, amin. Maayong gabi, Pastor. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Salamat sa pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo, Pastor. Imong kinabuhi daghan kaayong natun-an sa programa sa Ginoo nga ikaw iyahang gigamit. Salamat, Pastor. Pasensya na wala-wala among signal gikan ni Imelda, no? At turo nga tagaan gyud og pagtagad kini bitawng nihatag og mensahe si Jesus mahitungod aning pagpanapaw o niya iyang gigamit kini iya kini gitagaan og eksplanasyon mahitungod sa mga sambingay butang nga kana bitawng wala kayo ma-access kadaghanan og ila kining tinunood naagyoy mga tao nga gusto nilang pasakitan ang ilang lawas, gusto nila nga pasakitan o ang uban gubon ang mga butang tungod aning bersikulo ha. Mao ni atorong Tagalog pagtagad kung insakto ba ang ilahang pagpanabot ni ining maong mensahe kay kung insakto ang ilang gibuhat. Pero kung dili gani insakto, sayop ang ilang gihimo. Ug kung sayop gani ang atong gihimo tungod kay sayop ang ato ang pagsabot sa mga sambingay nga gibilin sa atong Ginoo, mo resulta kinig dili maayo. Kana bitang nagtuot nga insakto apan dili di ay mao ang gusto sa Ginoo, maka pasira na sa unsay mga panalangin nga giandam unta sa Ginoo. Mao bitaw nang kinahanglan gyud nga atong masabtan ang unsa may mga mensahe nga gibilin sa Dios sa balaang kasulatan aron sa ingon sa pagbuhat nato niini kita ihang panalanginan. Mayong gabi, may pagpaminaw ni Risa Hugoder. Pwede ma-play ini mo kanta, Pastor, Goodness of God, Bisaya. Okay, ako ni nga pangitaon dere. Okay, Goodness of God o niya Bisaya. Dere lang sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Akong gidasig ang tanan mga kaigsunan sa pag-share gyud sa ato ang programa aron sa ingon ang uban nga wala pa ka abli, wala pa ka ang uban manggod mga kaigsunan kining ako ang ato ang programang pulong mo kinabuhi ko daghan na kay ni siya og kana bitawng violation sa Facebook. Mahinungdan ang Facebook, ang Meta mismo dili sila kana bitawng dili sila maka-introduce. Muna nga medyo dili na mo thumbs up sa ubang mga cellphone o sa ubang mga account kining ang pulong mo kinabuhi ko tungod kay daghan ang kining violation labi na gyud sa mga sunata nga atong gigamit. Pero dili man gud nato kalikayan nga maka-violation ta tungod kay dili man pud nato mahikaw ang unsa may mga awit makalangit nga gikinahanglan sa ato ang mga kaigsuonan. Nindot kayo mga kaigsunan kana bitawng mapuno ang atong nauna, mapuno atong kasing-kasing sa pagkamaayos sa Dios. Kay kung mapuno ang ato ang hunahuna o atong kasing-kasing sa pagkamaayos sa Dios,
kung doon na may mga kaluyahon, mga pagsulay, mga problema nga muhasmag sa ato pag-alagad, dili gid ta maluya tungod kay napuno man ta sa pagkamaayo sa Ginoo. Kung kanunay tang nakakita sa pagkamaayo sa Ginoo, kung kanunay tang kanabitang nakamatikod nga bisan sa bati nga mga panghitabo, bati nga mga panahon, bati mga kaigsuonan nga imong masaksihan, apan tungod kay puno ang imong una o kasing-kasing mga kaigsuonan sa pagkamaayo sa Ginoo, masaligon ka, madinasigon ka, naa kay paglaom nga mopadayon o kanunay kang andam o makahimo ka, dili kay andam, makahimo ka sa pagdaig pagpasalamat sa Ginoo sa tanang panahon. Bisan kung naa pa kay gipamati, bisan kung doon na makay mga pagsulay, mapisikal, bisan pa sa mga panghitabo, ang tanan, mga kaigsuonan, sama ni Job, mga igsuon, wala siya mobiya, mutalikod sa Ginoo tungod kay bisan sa iyang nasinatian, nakaila sa Dios, nakaila siya sa Dios nga iyang galagaran. Si Jose, mga kaigsuonan. So maayong gabi ni Marites Hinon, maayong gabi Pastor, request ko kanta Kopti Ako. Okay, ato ning nga pangitaon diri kini mga awit nga gipang request diri sa ato mga kaigsuonan, Kopti Ako. Kanunay nagsunod ako, ihangad kong kinabuhi ko, tanang na ako. Ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod ako. Kanunay kang matinod anon. Kanunay Si Haring David mga kaigsuonan, mingon siya nga matinud-anon ka o Dios. Ay antong matinud-anon kanimo. Nasinatian ni David ang pagkamatinud-anon og nakaila sa Dios. Natugkad og nailhan ni David ang kinaiya sa Dios. Nga kon ang tao matinud-anon kaniya, matinud-anon usab ang Dios sa tao. Kanunay kang matinod anon. Mao na niingon si Ginoong Hesus mga kaigsuonan, kung unsay imuhang gibuhat, buhatan kausab. Kang maayo. Kung unsay imuhang gitanom, imo kayod kining anihon. Tutok ko may ginikaw. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Awit magalangit susiha. Adiri lang sa tunga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Susiha, Ginoo, ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo. Ukawa ang ako nahikatulog. Sa atong pag-alagad sa Ginoo mga kaigsuonan, dili kalikayan nga natay bation nga kaluya, kauga, og dili nato kalimtan ang mga pamaagi ug bugto nga kana bitawng angay buhaton. Maura gyud ang pagpaduol sa Ginoo, atong isugilon sa Ginoo. Nga Lord, nanginahanglan ko kinimo. Amahan, nanginahanglan ko nimo. Dasigaw pukawa ang nahikatulog kong kadasig. Usahay mga kaigsuonan, bisan adunay mga panahon nga walay mga kabukaton, mga problema, pero dili na to masabdan nga spiritually na ay kaluya. Dili sa mga pagsulay o dili sa mga problema. Dunay mga panahon mga kaigsuonan nga ang tao puno sa kadagaya, pero wala maalim kati nga ang ihang espiritual nga bahin
luya na. Pero doon na po yung mga panahon nga tungod sa mga problema, tungod sa mga kasakitan, atong espiritual dili matiman. Mahinungdan nga moabot og masinatian usab ang kaluyahon. Pero ang solusyon o pamaagi mga kaigsuonan, ang tinuod nga gikinahanglan dili ang pag-undang o paghunong sa pag-alagad, kundi ang pagduol sa Ginoo o pangayo nga dasigon lig-unon sa Dios. Kay siya ra gyud ang makalig-on o makadasig kanato sa atong pag-alagad. Dili nato tugutan nga madasig ta tungod sa mga butang, dili nato tugutan nga madasig ta tungod sa mga panalangin, kundi madasig ta tungod kay namuhat ang Dios sa matag usa. Sa magkausa tagbaw Mayong gabi, Pastor, request kog tiko. Losis Gorgonio, mayong gabi. Si Ijean Ri Sumampong niya na lang ko tiwas og paminaw, Pastor, kay prayer man mi karon. God bless natong tanan. Okay. Sa mga simbahan karon mga kaigsuonan, doon ay mga prayer meeting. O na nga inarong orasaha, dili sila maka-appeal, maka-join tungod kay naa sila kasagaran diha sa ilahang mga meeting, prayer meeting. ani ako. So ato ang ablihan mga kaigsuonan, no, ang pulong hisgutanan sa ato karong panag-uban, kung angay ba ng kasakitan sa tao ang iyang kaugalingon o angay bang gubon ang usa ka butang tungod sa mga sambingay yung mga mensahe nga gibilin sa Ginoo mahitungod sa kanabitang makaangin. Okay, ato nang tagaan og pagtagad. Unsa gyoy mensahe nga kinahanglan nga masabtan gyud natong mga magtotoo. Labi na gyud na ining maong bersikulo nga ato karong hisgutan. Ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo. Sa mataw sa tag-awa ko, punon mo ani ako, Ginoo. Okay, ato ang tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ang mensahe sa Ginoo nga iyang gibilin diha sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 29 hangtod sa 30. Kini gitagaan og pagtulunan o gitagaan ni siya og konteksto pagtulunan mahitungod sa pagpanapaw. So ang giingon dinhi mga kaigsuonan, ako ning basahon diha sa 27 hangtod sa 30 para matagaan nato og kanabitang taas lapad nga pagpanabot ang atong matag kaugalingon sa pagpamati nining maong mensahe. Ingon dinhi nakadungog kamo nga giingon kaniadto, ayaw panapaw. Apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsay mutan-aw sa usa ka babae uban sa daotang tinguha nakapanapaw na ngadto kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Busa kon ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ilabay, kay mas maayo pa nga kawad-an ang imong lawas og usa ka bahin kay itambog ang tibok mong lawas ngadto sa impierno. Kon imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini og ilabay, mas maayo pa nga kawad-an ka og usa ka kamot kaysa itambog ang tibok mong lawas ngadto sa impierno. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga magapanalangin sa matag usa. Ilabi na gyud sa mga pulog, mga mensahe nga ato karong hisgutan mahitungod sa sambingay sa mga makaangin sa matag tao nga nagtuo sa atong Ginoo.
Mao ni ato rong hisgutan mga kaigsunan. Ako ning gitagaan og kanibitang samtang ako nagmalandong niini kay naghisgot manig kanibitaw pulong makaangin. Niya ang makaangin gi pasabot ni Ginoong Hesus may tungod sa parte sa matag usa ka lawas, kamot o kaha mata. Pero may posibilidad usab kini sa mga butang. Ang pangutana mga kaigsunan mao ni nga gusto ba sa Dios o gusto ba ni Ginoong Hesus nga pasakitan nato tong kaugalingon aron mapukan ang sala? Aron dili ta makasala batok sa Dios? Mga igsuon, samtang na malandong ko nini, ako ning nakitaan nga nasabtan ang kinatibuk ang mensahe nga dili paglaglag sa butang ang gipasabot ni Ginoong Hesus. Dili ang paglaglag sa butang, kundili pagbiya sa sala. Daghan nga mga magwawali o mga Kristohanon bisan gani sa atong matag kinabuhi karon, siguro dunay mga wala nato maapsi. Wala nato maapsi kaniadto. Wala nato maapsi sa milabay nga mga panahon kining maong mensahe. Gani samtang na malandong ko niini, adunay mga tao nga nasayop sila sa pagkabot sa maong gipasabot o sayop ang ilang pagsabot niini nga mga pulong sa atong Ginoong Hesus. Siguro ang uban naguna-una nga kinahanglan literal nga gub-on gyud ang usa ka butang. Literal nga pasakitan gyud ang ato ang kaugalingong lawas aron mapildi o mawagtang ang sala. Ang uban mga kaigsunan kanang ilhang pagsabot nga ilhang gub-on laglagon ang usa ka butang aron mapukan ang sala. Kaya sala man ni ang gisgutan dinhi. Aron mahitabo nga dili maulaglag ang kaugalingon kay matod ni Ginoong Hesus, bahalag walay mata, bahalag walay kamot basta kay di ra maimpirno. Literal ba kini nga gipasabot ni Ginoong Hesus nga angay pasakitan ang atong lawas o angay gub-on laglagon ang usa ka butang para mapukan ang mapukan ang sala or mapildi ang sala? Kay mao man ni mga panabot sa uban nga mga magwawali. Uban nga mga nagdumalag simbahan nga kinahanglan laglagon ang usa ka butang nga nakaangin sa iyang kaugalingon, nakaangin sa iyang pag-alagad sa Dios. Kon iyahang kamot mo'y nakaangin, kinahanglan putlon. Kabalo ba mo mga kaigsunan nga adunay mga magwawali nga inana ang ilahang pagsabot? Pero ang pangutana, mao ni, mao ba kini ang gitudlo ni Jesus? Mao ba kana ang gustong ipasabot sa atong Ginoong Hesus nga kinahanglan laglagon ang usa ka butang para mapukan ang sala? Sa ingon dili maka pamuhat ang sala diha sa iyang kaugalingon? Kinahanglan nga putlon ang kamot o ang mata, lugiton para dili malaglag ang tibok niyang lawas? Mao ba kana ang gitudlo gipasabot sa atong Ginoo? Mo na nga dunay mga magwawali mga kaigsunan nga kung ang cellphone nakaangin sa ilahang pag-alagad sa Ginoo nga dili na nila mabati ang presensya sa Dios, dili na nila bitang mabuhat ang unsa may buluhaton nga gibutang, gisalig, gipiyal sa Dios sa ilang pag-alagad. Insakto ba nga kinahanglan
gubon laglagon ang butang nga maoy nakapaangin sa tao aron dili na siya makasala. Buto ay ipasabot nga mas labaw day ang butang kaysa iyang kasing-kasing. Mas labaw ba day ang butang sa atong kaugalingon? Kumbaga, kinsa may dunay buot? Ang butang o ang tao? Dunay mga inana o panghuna-una nga grabe ka literal ang ilahang panabot. Gani sa milabay nga tuig, kung dili ko kalimot, doon na to'y gibalita sa usa ka media nga gi-download or gi-upload diha sa Facebook nga usa ka pastor mismo. Di ko kahinumdum kung ato ba itong miaging tuig o karumbang tuiga. Kaya akong gipangita, wala naman ako pero ako gyud tong nadunggan ako gitong nakitaan unya nahuman gyud nako tong balita. Nga usa ka pastor nga giputol ang iyang kinatao aron dili siya makasala sa iyang pagkapastor. Tungod kay lalaki siya unya kana bitawng sa diha makakita sa sakop sa simbahan, murag maglain iyang kabuhi. Murag makaingon ta nga makasala siguro siya. Muna nga para di siya kasala, iyang giputol ang iyang kinatao. Ang pangutana, insakto ba? Mao ba na ang gitudlo ni Jesus? Nga kinahanglan pasakitan nato ang ato ang pikas nga kamot, pasakitan nato atong mata, lugito atong mata. Kay doon na may mga naghimo gyud ni ana. Ang cellphone gidukdok, gimartilyo, kay maula ginay nakababag, mugdili na nila mabati ang presensya sa Dios. Maunay babag sa tawag sa Dios sa iyang kinabuhi, dili na siya malipayon, wala na sa time. Inana ba ka mabaw ang tao nga makontrol ras usa ka butang? Inana ba ang tao nga nagtuo nga dunay balang espiritu? Kung kamo ang pasultihon mga kaigsunan, kay doon na po'y mga magwawali o mga pastor nga may komentaryo nga moingon nga insakto ang iyang gibuhat. Kay ang cellphone maumay nakababag sa iyang pagduol sa Ginoo. Nakakawat manig oras sa iyang pag-alagad sa Ginoo. Dili na niya mabati ang presensya sa Dios tungod sa cellphone. May hinungdan iyang gimartilyo, iyang gikuan kanang buak o niya iyang gihimong pagtulunan nga tos mga tao maingon nga inania pagbuhat kung doon na mo'y mga cellphone nga nakababag sa presensya sa Dios. Unya doon ay mga pastor nga nagkomentaryo nga moingon insakto ang iyang gibuhat. Kay diha sa Mateo kapitulo 5, 29 hangtod sa 30 nga kinahanglan ang kamot putlon. Kinahanglan ang mata lugiton kung kini nakaangin. Mga igsuon, kung ang mga butang mao'y atong pasanginlan, like example, kamot mo'y ato ang pasanginlan, nganong nakasala ang tao, mumahal ka ng mga kung sa'y tawag ana, kanang mga kamot nga mga sa'y tawag ana, kanang kamot bitaw nga di ko kalitok anang mga plastic bitaw nga kamot. Mumahal na kay daghan kaayo nga mga kamot nga mga putol. Daghang mga mata nga malugit. Unya daghan kayong mga butang nga mausik. Kung inana ang
gipasabot sa Dios. Kung maugyo na ang gipasabot sa Dios. Mga igsoon, ang butang walay mahimo kung ang atong kasing-kasing ang ato ang hunahuna na puno sa balang espiritu. Walay sala nga nakakunik diha sa kasing-kasing. Walay sala nga naghari sa kasing-kasing hunahuna. Mga igsoon, ato kuno ning tagaan og pagtagad kanang naa sa Mateo 5:29 hangtod sa 30. Mga igsoon, kini pulong ni Ginoong Hesus. Og ang pulong ni Ginoong Hesus kinahanglan sabton sa espirituhanong paagi. Dili sa literal nga paagi. Si Hesus aning panahona nagamit sa mga gitawag panultihon. Ug moingon ganitang panultihon, kasagaran figure of speech ang gipamulong ni Ginoong Hesus. Kana bitawng dili literal ang sintro, ang gitumong. Dunay laom nga mga mensahe nga gipasabot sa atong Ginoong Hesukristo. Ang hisgutan ani mga kaigsunan, sala. Nga gipakita ni Ginoong Hesus ang sala seryoso. Kinahanglan dunay lig-on nga desisyon batok gayod sa sala. Wala gipakita ni Ginoong Hesus og dili niya sugo nga kinahanglan gub-on, laglagon ang mga butang nga gigamit sa tao o kaha samaran ang kaugalingong lawas, putlon ang parte sa lawas. Ngano? Nganong dili man na maoy gipasabot? Kay ang gipakita dinhi mga kaigsunan, ang problema sa gipakita ni Ginoong Hesus, dili ang mata, dili ang kamot, o butang. Ang tinuod nga problema nga gisaysay gipakita ni Ginoong Hesus, diha sa Mateo 15 mga kaigsunan, kung imong lantawon, dili butang, dili bahin sa parte sa atong lawas, kundili sud sa atong kasing-kasing. Diha sa Mateo 15, Mateo 15:19, ato ning tagaan og pagtagad mga kaigsunan. Ingon dinhi sa 19, kay gikan sa iyang kasing-kasing mugula ang mga daotang hunahuna, pagpatay, pagpanapaw, daotan nga pakikilawas, pangawat, pagpamakak, o pagbutang-butang. Gipakita ni Ginoong Hesus mga kaigsunan nga dili problema ang mata, dili problema ang kamot, dili problema ang butang nga gibutang, gisali, gipiyal sa Ginoo sa matag usa nato kay ginabuhi. Ang tinuod nga problema wala sa mata, wala sa kamot, wala sa butang, kundili naa sa kasing-kasing. Wala gikan sa gawas ang tao aron siya makasala. Ibutang gyud ni sa inyong una. Wala gikan sa gawas o dili gikan sa gawas nganong ang tao matintal. Nganong ang tao makasala. Giklaro gyud sa atong Ginoong Hesukristo nga ang problema nganong ang tao makasala dili ang butang. Dili tungod sa butang, kundi tungod sa kasing-kasing. Kung ang atong kasing-kasing mga kaigsunan dili puno sa balang espiritu, dili puno sa mga mensahe sa Dios, bisan di pagani kakakita og kana bitang malaway, apan tungod kay ang kasing-kasing dili man puno sa balang espiritu, dili man puno sa mga mensahe sa Dios. Bisan kung dili pa
kita ni makadungog ang usa ka tawo sa malaway sa usa ka butang nga malaway tungod kay ang iyang kasing-kasing dili puno, mangita to siya. Labi na gyud kun ang atong kasing-kasing na puno sa pagkatawhanon, kana bitang tawhanon nga kinaiya. So diha gipakita mga kaigsunan ang gipasabot ni Hesus nga angay biyaan, angay i-disconnect mga kaigsunan gikan sa ato ang ato ang matagusan nato kaugalingon. Kana bitang sala, dili ang butang. Pananglitan, kung ang cellphone mahimong hinungdan sa sala, ang solusyon dili ang pagdukdok, dili ang pagguba, kundili ang pagsusi sa kasing-kasing o pagpangayo sa Ginoo kaalam o pagpangayo sa Ginoo katakos sa pagdumala sa mga butang. Kay kon inana na lang ang ato ang nasabtan sa Biblia, dili ta angayang kapialan sa butang. O walay butang nga ipiyal o isalig sa Dios ato Kay kung atong tan-awon mga kaigsunan, tanang butang pwedeng gamiton kung inana na lang kamabaw o kahuyang ang kasing-kasing sa tao. Nga ang kasing-kasing makasala ra tungod sa cellphone. Ug dili lang cellphone ang kayang gamiton ni Satanas aron ang atong kasing-kasing makasala. Kung inana kahuyang na lang ang kasing-kasing sa tao, ang iyahang kaugalingon, dili lang butang dili lang cellphone ang makatintal. Like mga libro, bisan unsang butang nga naas atong palibot, pwede na nga gamiton ni Satanas para dili nimo masinatian ang presensya sa Dios. So ang mahitabo, magpuyo ka nga wa na gyud kay butang. Pero inanin bisag wala kay butang, apan kon ang imong kasing-kasing na puno sa tawhanong kinaiya, wala mapuno sa balang espiritu, maghuna-huna gyapon nigdaotan, mubati gyapon nigdaotan, mangita gyapon nigdaotan. Kung ang usa ka butang like cellphone maoy nakaangin sa imong pag-alagad sa Ginoo, ayaw na dukdok ka, dili solusyon nga imo na lang ng gubon or permi na lang martilyohon, permi na lang gubon. Dili na mo'y solusyon. Kay kadaghang mga cellphone nga mausik, daghang mga butang nga masayang. Sa ako nang gikaingon, dili lang cellphone nga pwede nga kana bitang makapahimulag kung baga. Labhanan, trabaho, negosyo, panginahanglanon sa pisikal. Pero kung ang imong kasing-kasing, ang atong kasing-kasing una napuno sa presensya sa Dios, kanang napuno sa balang espiritu, napuno sa mga mensahe sa Dios, bisan kon labaw pa sa cellphone o bisan pa kung tintalon ka adlaw-adlaw, dili ka madala. So mo na ang gipakita ni Hesus diha sa Mateo 5 nga dili problema ang mata, dili problema ang kamot, dili problema ang mga butang. Aron kana bitang maoy gubon, maoy tangtangon, kundili ang sala. So unsa may buhaton sa panahon nga ang usa ka butang maoy nakaangin, maoy kana bitang nakaulang or nakababag,
sa imong pag-alagad sa Ginoo o sa presensya sa Ginoo. Una nga buhaton, ayaw hulata nga ang Dios mo'y mo disiplina. Kinahanglan kita mo'y unang mo disiplina, magkat-on tag disiplina sa atong kaugalingon. Pagdisiplina sa paggamit. Likayan ang daotang kanabitang mga mensahe, dili nato tugutan nga ang mga daotang mga mensahe maoy maghari, maoy magpuno sa atong nauna og kasing-kasing. Unya mga ita og kaalam sa Ginoo sa paggamit sa insaktong paggamit sa tanang mga butang aron mahimo tang kapiyalan. Kay kung ang ato ang gugma sa Dios, ang atong pagtuo sa Dios, ang atong pagsalig sa Dios madala ra butang, ipakita nga mas lig-on pa day ang butang kaysa atong kasing-kasing. Ato hinumduman, ang cellphone o bisan unsang butang, wala ni sala. Ang paggamit ra sa tao maoy makahimog sala. Maubitanan si Apostol Pablo, miingon siya sa unang Korinto 10:31, busa bisan unsa inyong kanon, inyong imnon, bisag unsa inyong buhaton, buhata ang tanan alang sa himaya sa Dios. Dili sa gusto sa ato ang kaugalingon, kundi sa gusto sa Dios. Kung unsa ang mga butang unod diha sa cellphone, computer man, nga dili makapahimaya sa Dios, ayaw na gamita. Kay naay pasidaan ang Ginoo nga ang tanang butang pwede na itong gamiton basta makaalagad tas Ginoo, mahimaya ang Dios. Dili insakto ang pagpasakit sa kaugalingon tungod kay sa sayop nga pagsabot. Sa ako nang gikaingon nga dunay usa ka pastor nga may putol sa iyang kinataw tungod kay naglisod siya sa pagdumala sa iyang panghuna-una. Tungod kay naay kay libgon, dili solusyon ang pagputol og dili na maoy gitudlo sa Biblia. Ang problema, mga igsoon, dili ang parte sa iyahang pagkalalaki, kundi ang kaibog sud sa iyang kasing-kasing. So dili sulbad pinaagi sa pagputol sa parte sa lawas, kay ang sala nagsugod sa sulod sa tao. Sa akong gikaingon, wala magsugod ang sala sa gawas. Nagsugod ang sala sa kasing-kasing sa tao. Maunay usas na nakapasayop bitaw sa tao. Daghang katuo nga ang sala nagsugod sa gawas. Nagsugod na sa sud. Gatuo mo mga kaigsunan nga makasala ka tungod sa laing tao? Makasala ka tungod sa butang? Matintal ka tungod sa tao? Tungod sa kuan, gihakaran man, di kauno na lang. Nya moingon ta nas Ginoo nga Lord, tungod magud ato niya. Nakasala gyud ko, wa gyud ko kaantos. Inana ba kababaw? Mga igsuon, dili na inana ang gipasabot sa Dios. Ang tao matintal na dili tungod kay ang sala nagikan sa gawas. Ibutang na sa inyong nauna. Ibutang na sa atong katagsa-tagsa kunaon kasing-kasing. Timan ang sala wala magsugod sa gawas o wala magpuyo sa cellphone, wala magpuyo sa bisan unsang butang nga naas imong palibot. Kung makasa ka, dili na tungod ni bisan unsang butang nga naa nimo, kundi naa nas imong kasing-kasing na daan nga wala nimo isurrender sa Dios, nga wala nimo biyae, wala nimo patya.
Mao bitaw ng si Apostol Pablo dunay sulat diha sa Kolosas man siguro nang libro Kolosas 3:5. Ingon sa dinhi, busa patyan ninyo ang kaibog nga kalibutanon nga anaa kaninyo, sama sa salawayong pakighilawas, kalawayan, kaulag, daotang kailibgon, o kahakog nga maoy usa ka paagi sa pagsimba sa Dios. Kay moabot ang kapungot sa Dios ngadto sa tawo nga magbuhat niini mga butanga. Kay mao lagi na kung unsa ang naas imong kasing-kasing, mao na imong tinguhaon. Bisan pagkapila pa bukon nimo ang silpon o bisag kapila pa nimo laglagon ang mga butang, bisag hutdon pa nimo laglag ang mga butang nga naa nimo para dili kunuhay ka makasala. Makasala gyapon ka nganuman. Dili wala manggod magikan ang sala, wala magikan ang sala sa gawas. Naa sa suod. Bisag kapila limpyuhi ang kamot, bisag kapila limpyuhi ang mata, bisag kapila laglagon ang mga butang para kunuhay dili makasala og mabati na ang presensya sa Dios. Kung dili gani wag tangon ang tawhanon nga kinaiya. Di gani patyon putlon ang tawhanon kinaiya nga nasod sa kasing-kasing. Makasala gyud. Unya inig-atubang sa tawo ngadto sa Dios. Walay angay ang tawo nga moingon tungod manggod sa cellphone, tungod manggod sa amo ang atong bayhana, atong lakiha. Nagkasala noong ko. Dili oy. Sultian amo. Kung puno ka sa balang espiritu. Mao bitaw nang ingon si Apostol Pablo sa Galacia kapitulo 5:16. Labaw sa tanan paharian ninyo ang balang espiritu. Kay kung maghari ang balang espiritu, maunay mo manalipod aron dili ka kabuhat og daotan. Parion ang balang espiritu. Ang uban sad moingon pod nga insakto lagi pastor katong usa ka pastor nga nimbuka sa iyang cellphone kay maumantoy nakababag nakapawagtang sa presensya kuno sa Ginoo. So dili to siya kapialan sa cellphone. Pero kabalo ba mo? Bisan kung wa toy cellphone, lain na pong butang ngayang bukon. Lain na pong butang ang iyahang kubon. Ngano man, madala ra masas butang. Pero ang tinuod dili tungod sa butang, tungod na sa kasing-kasing. Kabalo ba mo nga daghang kay mga tao diya sa Biblia nga bisan pa kapila ladlari og sala. Lalaki giladlaran sa kaaniyag sa babae, bisag sila ra duha. Wa gyud matintal ngano man. Wala may sala sa iyang kasing-kasing. Wala may tawhanon nga pagbati kinaiya sud sa iyang kasing-kasing. Sama ni Jose. Si Jose mga kaigsunan adlaw-adlaw sang gitintal sa iyang agalon. Maanyag, guwapa, matahom. Adlaw-adlaw sang gitintal. Pero wa gid siya madala. Ngano man, buhi kayo ang iyang pag-ila sa Dios. Limpyo ang iyang kasing-kasing, limpyo ang iyang una-una. Kinsa manggod wala makasinatig kanang mga tentasyon. Sa ako nang kinabuhi mga kaigsunan ay kapila ko tintala. Maghisgot og babae, kapila ko tintalag babae. Tinuod na. Pero kon nanakay tawhanon nga pagbati sa imong kasing-kasing, bisag wala pay tentasyon, muduol ka gayod sa tentasyon. Pangitaon nimo ang tentasyon. Labi na kon mapuno na ang imong nahuna sa tawhanon nga kailibgon, tawhanon nga kinaiya. Mga igsoon, inani siya. Dili pagputol o pagguba sa butang o sa parte sa atong lawas ang solusyon.
aron ang tao di magasala. Kundili ang pagputol sa relasyon sa sala. Una akong giingon nga, putla ang daotang batasan, biyai ang tindasyon, likay ang kahimtang nga naas imuhang kaugalingong kasing-kasing. Muna niingon siya nga patyan ninyo. Ang tanan nga yutanong kinaiya. Dili na ang gipasabot ni Ginoong Hesus, dili na siya literal. Ang gipasabot ni Jesus diya sa Mateo 5 mahitungod sa pagtulunan sa pagpanapaw. Kung maminaw ta sa mga wali o maminaw ta sa mga mensahe, mga kaigsunan, mura bitaw og pagpainggan niyo lang sa ubang mga tao nga makakita, makadungog, moingon nga sakto gyud. Kinahanglan yung bukon ang usa ka butang para dili gyud makasaang ato ang kasing-kasing. Dili man na maoy solusyon nga bukon, putlon o kaha laglagon ang butang. Kung naa ninyo nga kanang like example na ay cellphone nga mao hinungdan nga nawagtang ang presensya sa Dios, dili na ninyo mabate ang presensya sa Dios, dili ang paglaglag, dili ang pagmartelyo, dili ang pagguba. Dili ka ana mahimong kapiyalan, dili lang sa usa ka butang, dili lang cellphone. Ihatag na sa mga tao nga kapiyalan, kasaligan. Ayaw na lang pangayo og butang sa Ginoo. Kaysa ako nang gipamalandungan nga mga mensahe sa Biblia, wala tao'y sala ang butang. Wala diha ang sala sa butang. Ngano man, labaw ang tao kaysa butang. Kabantay mo, nganong nadala si Iba? Dili tungod kay lami og nindot nga tan-awon ang bunga sa kahoy nga naa sa tanaman sa Eden. Kundili, ang ihang daotang tinguha nga mahisama sa Dios. Nga maabli ang iyang hunauna og mahisama siya sa Dios. Mao to nga sa diha nga naa say huna-huna nga bitaw no nga pwede man di kong mahisama sa Dios, maabli ang iyang hunauna. Didto na niya nakit-an nga lami kaunon ang bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi. Naghatag og kahibalo. Mabitaw na nga, si Santiago mga kaigsunan, ingon siya diha sa asa guning kapitulo sa Santiago. Naaman siguro tos versikulo 1. Versikulo 1. 14. Apan mo abot ang tentasyon kon ang tao hayloon og danihon sa dautan na niyang tinguha. Kanus ade ay madala ang tao sa dihang naanay dautan sa iyang hunauna. Munang mag-uol ko ba, doon na po'y mga pastor o mga magwawali nga ni agre, ni uyon, ang uban po ni amin nga, sa insakto gyud nga gibuhat sa usa ka pastor. Imagine nga mahal kuno to nga cellphone. Iyag yung gidukdok samtang nagwali, iyang gimartilyo. Unya ingon dayon sa mga tao, inanian ninyo kung ang inyong cellphone nakaulang sa presensya sa Dios. Wala may tao'y labot ang cellphone, wala man tao'y labot ang mga butang. Wala man diha ang sala. Unsa ko'y bili sa cellphone sa kinabuhi sa tao, unsa may iyahang kalidad.
nang wala gyoy, walay mahimo ang cellphone. Kung dili interesan sa tao, doon na ba'y kinabuhi ang cellphone? Doon na ba'y kinabuhi ang mga butang? Ang tao ray dunay kinabuhi, ang tao ra maoy na ay tao, ang tao ra kitarang tao maoy na ay desisyon. Kita do natay kahibalo, dunay kakayahan. Kung unsaon nato paggamit ang cellphone, dili na wala na ilabot. Ang ato ra gyud mga tagkaalam sa Ginoo nga tagaan tagkaalam sa pagdumala, paggamit, o tagaan tagkaalam sa pagdisiplina. Munay pangayoon nato sa Ginoo, dili kay pareha sa usa ka pastor nga giputol taon na ang iyang kabuhi, iyang giputol ang iyang kinatao. Kay basi po dagay og muisog po dagay makakita to sa iyang giwalihan. Para dili siya makasala, iyang giputol. Niya na-upload man gyud to sa Facebook. Gibalita man gyud to. Nga usa ka pastor mimputol, mingkutlo sa iyang kinatao aron dili kuno siya makasala. Sa may giingon ni Jesus Christ, kung magtan-aw pa lang gani ka, nga wa pa gani nimo buhata, apan kung napuno na ang imong kasing-kasing, naghuna-una na kagdautan, nakapanapaw na ka. Buti pasabot, ang sala wala magikan sa gawas, wala magikan sa kamot, wala magakan sa mata. Ingon sa putla, lugita, dili na literal ang gipakita o gipasabot ni Jesus. Ang lugiton, ang putlon, dili ang parte sa lawas. O dili angay bukon, gubon, laglagon ang butang para dili makasala ang tao. Ang angay lugiton, ang angay putlon, ang angay gubon, laglagon, bukon, dili butang, dili parte sa atong lawas. Kundili ang sala. Ang tawhanong kinaiya. Wala ningon siya nga patian ninyo. Ang tawhanon nga kinaiya. Kanang kailibgon. Unsa gay giingon diha sa Kolosas. Atong balikon pagbasa mga kaigsuonan. Busa patian ninyo ang kaibog nga kalibutanon nga naa kaninyo sama sa salawayong pakigilawas. Kalawayan, kaulag, daotang kailibgon, kakog. Nya mo ni ang mga mensahe nga mo kana bitawng mulig-on sa mensahe sa mga giwali sa ubang mga apostoles. Sama ni Apostol Santiago sa Santiago 1:14 sa ako nang gibasa. Apan mo abot ang tentasyon kon ang tao hayloon og danihona sa dautan niyang tinguha. Kinsay mudani, dili ang kamot, dili ang mata, dili ang butang, ang iyang dautang huna-huna. Kung ang atong kasing-kasing, kung ato ang huna-huna, puno kanunay sa mga minsay sa Dios, puno kanunay sa balang espiritu, sultihan ta mo. Kung ikaw lalaki bisag hubuan pa ka, kanang bisan pag naibabay diyang maghubo, dili ka maghuna-huna og daotan. Kay puno man ka sa balang espiritu. Puno man ka sa mga minsay sa Dios. Bisan kamong mga babae. Pero kung dili gani puno sa balang espiritu, dili gani puno sa mga minsay sa Dios, bisag wala pa'y lalaki. Mura nagnaay lalaki nga naghubo. Kung ang atong nauna, ang atong kasing-kasing, napuno sa tawhanon nga tinguha. Napuno sa kalibutanong tinguha. Wala nga, dili, wala tay katungod nga mo pasangil ni bisan ginsa. Ayaw batasana nga moingon ta sa Ginoo nga tungod ni sa cellphone, tungod na sa murag mas nakasala noon ang Ginoo nga nagbutang sa imong kinabuhig cellphone. Tungod ni sa trabaho, Lord.
Tungod ni sa negosyo, Lord. Tungod ni sa sakyanan, Lord, nakasala ko. Dili oy. Walay labot na. Wala diha ang sala. Ang sala naa sa sud, wala sa gawas. Bantayanan kayo mga kaigsunan ang mga wali. Tungod kay dunay mga wali nga sayop sa pagsabot sa gipasabot sa Biblia. Literal kayo ang pagsabot nila. Sa giingon ni Ginoong Hesus, lugita ang mata, lugita ang putla ang kamot. But ba ipasabot nga mas malipay ang Dios nga pasikitan nato ang atong lawas. Hinluan nato ang ato ang kamot. Hinluan nato atong mata. Uni ang kasing-kasing. Bisag kapila pa nato hinlui putla ang atong mga kamot o bisag wa nay kamot, wa nay mata. Pero ang atong kasing-kasing tawhanon, dautan. Bisag wala, bisan kon moingon ta nga bisag wala na kay butang. Maingon na ka nga, di na ko kasalaan kay wa na gukoy butang. Pero kung atong kasing-kasing puno sa kanabitang ang atong ganing kasing-kasing mga kaigsunan, puno na gani sa tawhanong huna-una, mga butang tawhanon, mapuno na gani sa mga butang kalibutanon mga kaigsunan. Unang moingon ko nga, bisan og wala kay butang, dili gyapon ka kalingkawas sa sala. Ngano man, tungod kay ang sala wala magikan sa gawas, nagikan sa sud. Mauna nga ingon si Apostol Pablo nga, patyan ninyo ang tawhanong kinaiya, tawhanong panghuna-una. Na magbantay gyud ta mga kaigsunan sa mga wali, sa mga gipasabot sa ubang mga magwali, kaysa ako nang gikaingon, kung sayop gani ang ilang pagsabot sa mga bersikulo, sayop usab ang ilahang kanang response. Kung sayop ang response atong mabuhat, dili gyud na mo resultag panalangin. Dili gyud na mo resultag panalangin, puro na makaangin. Pero hanang uban mga kaigsunan, ilang panabot nga ang Amahan og si Jesus og ang Holy Spirit maura. Unsay maura nga ang pulong Dios og ang pulong uban sa Dios. Naa ba di ay nga maura usa unya nay uban? Nya nagkuyog yun ng pulong ug ang Amahan. Nya dito sa trono na ay lingkuranan. Og miingon dito og ang anak gipalingkod sa tuo sa Amahan. Gipalingkod sa kiliran. Ang uban moingon nga dili man na god literal. Kay ang Dios Espiritu wala nay kamot, walay kuan. Naay dagway sa Holy Spirit. Ang dagway sa Holy Spirit mao nay dagway nga gibuhat sa Dios sa tao. Mao na nga kung kita nga mga magtotoo mga kaigsunan, dili gani laom ang atong pagsabot, kana bitaw dili laom ang ato ang pagtuon sa Biblia. Magtando-tando rataan ng mga nagwali diha sa social media. Muhatag og panahon sa inyohang mga mensahe dinhi, inyohang mga response. Inumdumi nga ang sala wala na magikan sa gawas aron ka makasala. Nganong makasala ka? Tungod na kay wala maghari ang Balang Espiritu. Kung naghari ang Balang Espiritu sa atong kasing-kasing, sa atong huna-huna, dili og dili gayon ka makasala.
Lucy C. Gorgonio. Amin, amin jud kaayo pastor, tinuod jud na, no? Si Rose Bisen, maayong gabi pastor, salamat sa Ginoo nakasignal ko, nakaapas ko sa imuhang live. Apan moabot ang tentasyon kung tao hayloon sa dinhon dautan niyang tinguha 15. Unya ang iyang daotang tinguha manamkon og manganak og sala og inig kahingkod sa sala magdala kinig kamatayon. Dili tao na tungod sa kamot, dili na tungod sa mata, dili na tungod sa butang anong ang tao nakasala. Tungod na sa iyahang paggamit sa iyahang kasing-kasing. Tungod na kay naa sa iyahang kasing-kasing ang sala, ang daotan. Mao na nga nasayop siya paggamit sa iyang mata, sayop sa paggamit sa iyahang dalunggan, sayop sa paggamit sa iyang kamot. Kay ngano man naa naman sa iyang hunahuna o kasing-kasing. Unsay giingon diha? Nagtinguha naman. So mabasa pa ko og mga mensahe dinhi mga kaigsunan, kung doon na mo'y mga mensahe la ipaabot na dire. Kung unsa pa inyong mga mensahe o kaha inyong mga pangutana. Kaya ato nang tagaan og pagtagad ang inyong mga pangutana. Unsa may imuhang panghuna-huna, ato nang tagaan diri pagtagad diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kiminaw sa tag-awit mga kaigsunan, makalangit. Mangita sa kog awit dire mga kaigsuonan, no? Awit makalangit dito sa cross. So ibutang gyud na nato sa tong nauna mga kaigsunan nga kon ang atong kasing-kasing dunay sala nga nagpahipi, nangandoy ni nga tawhanon, nagiharian is mga butang, giharian is tawhanon nga kinaiya, dili ang hubalang espiritu naghari niini. Bisan pa kung wala kay butang, bisag wala na kay kamot o wala na kay mata, maghari yapon ang saha. Pero kung ang atong kasing-kasing napuno sa balang espiritu, napuno sa mga mensahe sa Dios, sa ako nang gikaingon, bisag mapuno pagkasbutang, dili ka makasala, ngano man na man kay kaalam sa pagmanage, sa pagdumalas butang. Imelda Balandan, amin jud pastor, from Pastor Jimmy Bonghanoy. Oy, Pastor Jimmy, maayong gabi Pastor, dalaygon ang Dios. Ang Dios magauban o magadihog ug padayon ang Dios maghatag ninyong kaalam. Pastor Jimmy Bonghanoy, gikan ni Imelda Balandan. Si Elina alis na kwamag, amin tinuod gyud na pastor. No? Kinsa man gud wala makaaging tindasyon. Ako mga kaigsuonan, ako gining isugid ninyo kapila gyud ako hisgote. Daghan kay kong naagian nga tentasyon, hisgot akong tentasyon, tinuod gyud ni. Samtang nagtrabaho ko og family driver, kanang ang among mga amo kanang kuan dakog mga rangko ba, akong mga amo niya, kami mga trabahante duha mi ka book driver, niya dunay gitawag mayordoma, o niya dunay duha ka labandera. Kato mga kauban nako namo nga mga babae, ang mayordoma o labandera, puro to sila mga dalaga. Pero ang duha, ang usa dunay anak, gitawag og single mom.
Pero ang usa walay anak pero kana bitawng nakaagi na ba? Nakaagi na og buhat sa minyo. Unya biktima to sa daotang amahan ang usa ng kauban. Nya atong panahon na among amo dagkong mga rangko na ay trabaho nga naa sila sa gawas atong panahon na kay naa sila'y giatubang nga kaso kay ang usa abogado, ang usa ang babae nga among amo dako pog rangko. Nya doon na sila'y anak, ang among amo doon ay anak nga nag-eskwela pag elementary. Sa kahigayon adto, among mga amo to sa gawas sa nasod. Unya ang nabilin ang anak sa among agalon. Unya karon kay ang among mayordoma stay out man ipauli ang nabilin ang duha ka maid o katabang. Ang usa kay nisuroy man sad. Ang nabilin ang usa na lang. Katong biktima sa daotang amahan. Karon ang kauban akong driver kay wala man pod ang among mga amo. Mura pod siya og kanang wala pod mo duty. So ang nabilin adlaw o gabi ako og katong maid katong labandera. Unya atong panahon na mga kaigsunan, grabe ko og kanang kainit sa pagbasag Biblia. Sa ako nang gikaingon duha-duha akong Biblia. Ang usa akong unlanan, ang usa mo'y akong basahon. Og wala ko kasabot nganong wala po'y nagtudlo nako. Wala pod sa akong nahuna nganong kinahanglan unlanan nako ang Bible. Basta kay mura og nabatasan nako nga atong panahon na unlanan jud nako ang Bible. Nya dili pod magguba. Kay gitarong po nako og butang aron dili maguba akong Bible. Nya mo toy akong dala-dalaon. Nya do na po ko'y Bible nga ako gyung basahon. Usa kahigayon ato mga kaigsonan, mga alas 10, paingon nas alas 11. Kanang ang kusina og lutuanan, ang kusina lahi kay sa lutuanan, ang lutuanan to asa gawas. Unya ang puy-anan sa mga babae o higdaanan sa mga babae tuwa sa gawas. Nya ang CR sa mga katabang, sa driver, sa boy, sa maid, tuwa pod sa gawas. Unya ang CR naasod sa kwarto sa babae. Murag wala pa gyud sila ka bantay ato nganong inato ang kanabitang porma sa ilang balay. Ang CR sa mga katabang usara, CR sa babae o CR sa lalaki. Nya ang CR naa pa gyud sa sud sa kwarto sa babae. Kung mo CR me mo sud gyud mis kwarto sa babae. Isa mi maka CR og mao gyud toy plastada sa ilahang Pinoy-anan. Karon ming tawag akong amo nga kinahanglan nga tagbuon nako sila ugma, ana man siguro to basta kay nagdali-dali kog labas ako ang uniform. Kay wala pa man pug ko matagaig kompleto nga uniform. Kay kaming mga driver, mga maid, basta kay katabang atong balaya naa gyud uniform. Unya bawal og dili mag-uniform. Kinahanglan mag-uniform gyud me. So bisag alas 10 na ning laba ko sa ako ang niadto ko sa CR kay kasagaran dito gyud pud mi manglaba kay tuwa dito ang kusog ka tubig. So nang laba ko dito sa akong uniform mga alas 10 kapin hangtod alas 11. Karon ang anang orasaha ang anak sa among amo nga elementary wala pa kay buot, wala pa kay kalibutan unsay kuan.
tuwa na sa second floor. So ang naagtikaw-tikaw sa lalom, ako og kato na lang maid. Pero anang panahon na, grabe ko kainit sa pagbasag Biblia. Nya, kuan ako, kanang nanglaban ako dito sa CR, kuso-kuso kung maayo na. Karon kay, sultihan ta mo, naagyo ng tentasyon, di yun na mahitabo nga. Kana bitang, dili ka makasinatig pagtintal. Lamang, madala ka sa tentasyon kung mahaylo na kas dautan, kung ang imong nauna, dautan na. Mao na gipakita sa Biblia. Mao na nga sa atong pagkakristohanon, di natutugutan nga atong nauna, puy-an og dautan. Ang atong kasing-kasing, dili natutugutan nga puy-an og dautan. Karon, kinahanglan akong ablihan ang gawang, pultahan sa CR kay init man, yan ang laba ko. Sige kuso-kuso. Karon paglingi na ko katong katabang kay, uy, nagpanty naman og nagbra. Tinood na. Karon, mura ko og kanang nanginit nga wa ko ka balo unsay akong buhaton ha, nang ditso na ko gwaswas dayong nahitabo ato mga kaigsunan, gitintal ko. Pero kabalo ba mo? Naas ako na huna o kasing-kasing. Nga useless ang akong pagbasag Biblia kung magpadalar ako. So mo na ang tinuod gyud nga ang pulong sa Dios manalipod. Ang tinuod gyud ang pulong sa Dios hinigiban. Kung ang atong huna-huna mapuno ra kanunay sa minsay sa Dios, way tentasyon nga makapukan nimo. Ako sa istoryahan. Di paghuman ako hay-hay, ditso ko og sod sa kusina, kay dito man ko matog sa kusina. Lahi tong lutuanan kay na mas gawas. Wa ko makabuhat og dautan niya. Wa ko makabuhat sa gusto unta niyang mahitabo. Kay ang iyahang gipadungog nga okay ra nay anak, bahalag walay papa. Ikaduha, gadrive kog taxi sa Cebu City. Tinuod na nga kanang giingon sa Biblia nga kung sige kag paminaw og dautan, mapuno na gani ang imong nagdautan, mura ka og mangandoy na ana. Kami mga taxi driver sa una sa Cebu City, kay taxi driver magpila man mi kung mingaw na gani, wala na kay pasahero, magpila mi sa mga mall, sa mga hotel. Nya kung magpila mi, walay laing buhaton magsigi og inistoryahanay, nya minaw sad ko istorya sa mga taxi driver. Labi nag mga tang-ana kaayo nga mga taxi driver, puro na lang labi nag mga kalibutanon kaayo. Kanang naagyo ng mga malaway nga mga istorya, na mga hilas, mga malaway nga mga sugilanon. Ya, maghisgot na sila anang lugaraha na ay mga babae, anang lugaraha na ay mga magpabayad. Niya, istorya sila, istorya, hangtod. Kanang nakasunod ko sa ilang istorya. Sa dihang nakasunod ko sa ilang istorya, tinuod yun nga, kung unsay imong madungog, muabot na sa imong huna-huna. Kung unsay imuhang madunggan, musod na sa imong huna-huna. Mao na'y nahitabo nako. Nakabalo nako asa dapit sa diha sa syudad. Kanang na mga babaeng bayaran nga matud pa nila, mga bata pa, ang uban mga estudyante pa, para sa ilang mga examination. So tungod atong panahon na daghan kog kwarta tungod kay Disyembre, kusog ang taxi. Nya ulitaw katong panahon na. Tungod kay kanunay na kong nakadungog, nakabati sa mga taxi driver, mura og akong una nangandoy. Tinuod na. Nangandoy ang akong una.
So akong giadto ang usa ka lugar o dapit nga ilang gisugilon. Dili lang ko musugilon ninyo kung asa dapit sa lugar sa Cebu. Kanang inikalauna, alas 2 launa, magpila na sila. Nya naapod sila yung mga leader nga moingon, unsa man sir, boss, pila man. So ako yung giadto ang usa ka lugar, ang street nga ilahang gisugilon. Tuod dunay usa ka Camry, kanang Camry nga sakyanan nga ng auto. Mura og kung wala ko masayop kanang Camry, Honda man siguro ng Camry. Auto. Ako ang gisundan ning pick up og duha ka babae. So ako sad na ako'y kwarta tungod kay sige kog huna nga sige kog kadungog sa mga istorya nga sila mao ni take out sila, ning kuha sila, ning pick up sila. Nangandoy pug ko nga murag okay ulitaw bitaw ko na ako'y kwarta. Mutry ko no ko. Pag sunod na anak ko sa Camry, naanay ni dool na ako, sir, kanang pila unsa may imo, pila edad. Kabalo ba mo nakalak ang akong taxi? Tinuod gyud kung puno gani ka sa balaang espiritu og sa mensahe sa Ginoo. Bisan kung ang imo una kana bitawng mura nagmalingla na, pero kung ang imong kasing-kasing na mensahe sa Dios, nagpanarbaho ang Holy Spirit. Tinuod yun. Dunay tingog sud sa akong kaugalingon ug miingon. Useless ang imong pagbasa sa Biblia. Useless ang imuhang pag-eskwela Bible school. Kaya itong panahon na nag-eskwela pa ako Bible school. Nag-taxi driver ko ato tungod kay kinahanglan sa amo ang biyahe-biyahe sa mga kanang evangelism. Tinuod yun. Ang akong gibuhat, akong gikambiyada permira, dahil akong gipadagag hinahinay ang taxi. Pagkabantay sa babae nga, dili ko di ay mo pick up na usab ang akong nauna. Ning kuha siyag bato o niya, gidok-dok niya ang likod sa akong taxi. Kanang Liborio taxi na asa Pitos, Pulang Bato, ang grahian. Di na ko kahinomdom unsa toy plate number. Basta kay naanay dinukdukan ang likod sa akong taxi. Mo na ebidensya nga hapit yun ko madala. Hapit yun ko matintal. Kay sa una pa lang nangandoy na. Pero mo na dalaygon kayo ang Dios. Ako yun ang napamatudan nga kung puno ka kanunay sa pagbasag Biblia, nakigsulti ka kanunay sa Dios. Sa panahon nga kana bitang mag-ungaw na ka sa kalaglagan, mag-ungaw na ka sa sala, panalipdan yu kas Ginoo. So ngano ako nang gisaysay. Inani ni siya. Walay mahimo ang usa ka butang. Walay mahimo bisag unsang butang nga nas pa yung palibot. Kung ang imong nauna kasing-kasing puno sa mensahe sa Dios. Puno sa balang espiritu. Mao na niingon si Apostol Pablo nga sa katapusan pun-a ang inyong nauna sa mga maayong butang. Pero ang problema karon sa mga Kristohanon, wala na kayo oras sa pagbasa sa Biblia. Wala na kayo oras sa pagtuon o pag-abli sa pulong sa Dios. Ang hita po, walay makapanalipod niya. Walay makapanagang. Mo na nga, nahimong instrumento kini atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa pagdasig sa matag usa nga, basaha ang Biblia. Hatagig panahon ang Biblia, pakiksultihi ang Dios pinaagi sa pagbasag Biblia. Kay maunay, hinigiban. Manalipod ang Dios sa imong kasing-kasing kung nauna. Muna mo iyong ko nga, kanang wale nga mo iyong, sakto gyutong iyang gibuhat nga ihanggi buka ang iyang cellphone. Ako mo agree ko ato. Mabugatan ko kay ang mga tao mo ingon pong amin, sakto gyud. Kay naabog yun as Mateo 5:29, 30 nga putlon ang kamot, lugiton ang mata. Kinahanglan pa bang pasakitan nato atong lawas?
aron mapukan ang sala. Kinahanglan ba di ay nga bukon ang mga butang nga gisalig, gipiyal, giintra sa Dios aron mapukan ang sala? Dili oy. Ang sala nga naa sa atong kasing-kasing, ang tawhanong kinaiya, kalibutanon nga mga pangandoy, mo'y atong putlon, mo'y atong lugiton, mo'y atong patyon. Mo na ningon si Apostol Pablo, lugita patya. Kay walay mahimo ang bisan unsang butang, bisag hakaran pa ka. Tinood na, bisag hakaran pa ka. Kamong mga babae, bisan kung naay lalaki, nga mo, kuanin yung kwarta, kung puno kas balang espiritu og sa mensahe sa Ginoo, dili magpulos ang kwarta. Bisag tanyagan pagkag pinakaninot nga trabaho, dili og dili gayud ka mapukan kana kung puno ang imong naunang kasing-kasing sa mensahe sa Dios. Munang ang tao makasala, dili na dawaton sa Dios nga tungod na sa tao, tungod sa mga butang. Walay mahimo ang tao, walay mahimo ang butang. Kay ikaw mo'y nagdumala sa imong kaugalingon, dili ang butang. Munang giwali na ko ni kay daghan kaayo mga sayop nga mga teaching diha sa social media. Daghan na mga sayop nga teaching. Nga ilahang gipasabot nga tungod lagi sa cellphone, nawagtang ang presensya sa Dios. Dili oy. Tungod na sa iyang kasing-kasing. Tungod na sa iyahang kaugalingon nga wala maghari ang Holy Spirit. Wala maghari ang mensahe sa Dios. Kay kung naghari pa ang balang espiritu o puno pa ang iyang kasing-kasing sa mga mensahe sa Dios, bisag unsa pa na pila pa kada kabuok cellphone, mas magamit niya ang cellphone sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Dili aron mawagtang ang presensya sa Dios. Mga igsoon, dili lisod sabton ang mensahe sa atong Ginoo. Kay iyan ang gipasabot sa uban pang mga mensahe diha sa libro sa Biblia. Mao na nga kitang mga Kristiyano, dili lang usa ka libro sa Biblia mo'y ato ang barugan o abasahon, kundi ato nang ikonik ngadto sa uban nga mga libro nga naa sa Biblia. Prehaan nang moyong kong daghan kay mga sayop nga mga pagsabot bitaw sa uban. Prehaan nang ang amahan o ang anak o ang Holy Spirit o Sara, pareho silang Dios. Pero wala gipakita nga daghan na taog Dios. Usa ka pulong Dios. Pero gidala ni sa amahan, sa anak ug sa Espiritu. Usa ka buok Pilipinas, pero tulo ka mga island. Luzon, Visayas, Mindanao. Pareho silang Pilipinas. Wala magpasabot kay na Mindanao na dili na Pilipinas. Kay Bisaya na dili na Pilipinas. Muna nga masubo ko sa uban nga mga magwawali nga modipinsa sa ilahang mga wali nga dili mao ang gipasabot sa Dios, gipasabot ni Jesus Christ. Kamu nga naminaw karon, isulti ni sa inyong kaugalingon o sa inyong Pinoy-anan o sa mga tao nga dili kinahanglan nga pasakitan nato atong lawas aron mapukan ang sala. Dili kinahanglan nga gub-on, buk-on, laglagon ang usak butang para mapukan ang sala. Dili na maoy makapapukan sa sala ang pagbuak o paglaglag sa butang o papasakit sa tong lawas. Kundili ang paglugit, ang pagputol sa tawhanong kinaiya, tawhanong batasan. Nya ingon si Apostol Pablo nga sayon ra kaayo nga ilhon ang tawhanon nga kinaiya. Sa Galacia Kapitulo 5:19, ingon sa dinhi nga
Sayon kaayo pag ila sa buhat sa tawhanong kinaya makita diha sa salawayong nga pakigilawas. So muna nga ayaw gyud tuguti nga kana bitang mabuhat nimo ang salawayong pakigilawas, hugaw gilas nga mga buhat pagsimba sa mga Dios. Nya kanimo ni atong tangtangon. Unsaon aron matangtang ni? Sayon ra kaayo. Basaha kanunay ang Biblia ug pagpaduol kanunay sa Dios. Simbaha ang Dios. Di man tuod ka kaadtong simbahan, pero simbaha ang Dios. Pero kung makahimo ka sa pag-adto, adto ang simbahan. Dili para sa imong kaugalingon lamang, kundi para sa uban. Para madasig pon ang uban nga misimba sad ka. Mga igsoon, kana mo'y atong putlon, kana mo'y atong lugiton, kana mo'y atong bukon, laglagon ang tawhanong kinaiya. Dili na mga butang. Unsa gunang gidukdok ng silpon kay maoy nakaangin sa nawagtang nga presensya. Unsa di ay nilihok din ng silpon. Doon na din ay kinabuhi ang silpon. Wa man ay kalibutan. Kana mga butang sa ato ang palibot. Wala man na sila'y kinabuhi nga muduol na to. Ang atong buhaton noon magpapuno ta sa mensahe sa Dios. Basahon na to kanunay ang Biblia. Magpaduol ta kanunay, makigsulti ta sa Dios. Maingon ta, Lord, pun ako. Mao bitaw na ningon nga, pun ako sa presensya mo. Awiti kanunay ang Dios. Simbaha. Basaha ang Biblia. Kaya ikaw ra. O uban imong pamilya. Sultihan ta mo. Dili o dili ka matintal. Likay ang mga pagpamati sa mga dautan nga mga mensahe. Kay kung sige manggug ka og paminaw, maka-interes manggug ka. Samas ako ang nasinatian. Nga, nang-interes na ko nga, musuway tuod ko. Ulitaw bitaw ko, lalaki ko, na pa ko'y kwarta. Kidako kay kong income sa taxi atong panahon na. Katong nag-30 plug down pa. Nya, before 40 plug down, nag-driver, nagugog taxi atong. Dagko kay may kwarta ato kay wala may habal-habal sa una sa Cebu. Wala pa'y mga habal-habal, wala pa'y angkas, Maxim, unsa pa ng mga pasayurohan ron sa Cebu. Taxi, ragyo, jeepney sa una. Dagko kay may income sa una, kay mag-ilog ang mga pasahero. Bisag asami. Dagko kay may income. Moto nga, niyon ko nga, musuway di ituod ko, kay na ako'y kwarta. Ulitaw pa ko. Pero mo na, kung naagyo de kay time ni Lord sa pagbasag Biblia, pagpakisulti sa Ginoo, manalipod ang Dios nimo. Trabaho sa Ginoo ang pagpanalipod. Basta paduol ra niya. Dili kay sultihan ta mo mga kaigsuonan, balik-balikon gyud nako ni ninyo. Nya ipanugi ni suban. Dili lagi solusyon nga laglagon nimo ang usa ka butang para mapukan nimo ang sala, or putlo nimo ang imong kamot, putlugito nimo ang imong mata. Dili man na maoy gipakita o gitudlo ni Jesus Christ. Dili literal ang gitudlo ang gipasabot ni Jesus Christ. Ang naas atong kasing-kasing, naas atong nauna. Kay puno gani ka sa Espiritu Santo, sa pulong sa Ginoo. Pialan kag mga butang. Kay mamanage man nimo na. Pero kung dili gani ka kapialan sa usa ka butang, o ingon si Jesus sa gamayng butang, dili kapialan sa dagkong butang. Ayaw na lang sige pangayo nga Lord i-bless ko. Kay naa pa man gani gamay nga panalangin.
Mao na manggani makaangin unsa pa kaha ng mga dagkong butang, dako na kay nang makaangin. Mo na akong tudlo ninyo. Papuno mo kanunay sa mensahe sa Dios. Basa mo kanunay Biblia. Simbaha ang Dios. Pakigsulti siya. Kay bisan unsa mga butanga na nimo. Og bisan gani ang wala pa nimo, idugang na niya. Kay kasaligan o kapiyalan ka. Pero kung naakay gamayng butang diha, dili nakakasimba, dili nakakabasag Biblia, unya moingon ka nga, Lord, tungod man guni ani. Ayaw na lang og pangayog panalangin. Kay daghan kayong butang nga mausik. Ya moingon po ubang mga pastor, sakto gyud to yang gibuhat. Nga iyang gibuka ang cellphone. Gipiyal to sa Ginoo niya. Iyang gibuka. Kay mao'y nakaangin nga nawagtang ang presensya sa Dios. Dili mawagtang ang presensya sa Dios bisag unsa pa kadaghang butang kung naa kay mensahe sa Dios. Naghari ang Holy Spirit. Ngano man, makamanage man ka. Bisag kung saon ako og pamalandong ang mensahe sa Dios mga kaigsunan, di yun muuyon ang ako ang espiritu sa uban nga mga wali diha sa social media. Mo-comment yun ko. Una nga, ako nang idasig ninyo. Ayaw mo pataka og paminaw sa mga wali nga dili na mao. Diri sa itong programa, abli ang inyong mga pangutana. Susunod na sad nga mga live na to, kagahapon, kagabi, wala ko ka-live mga kaigsunan kay nagama ko atong awit na dito sa cross. Nya doon na pag yung ko'y i-insert ana, kay acoustic raman gud ang akong plain rapod nga keyboard o electric ang akong gigamit. Pero ako pag yun ang i-insertan o kanang uban pang mga instrument. Munang wa ko ka live kagabi tungod kay doon ako gipang compose nga mga sonata. Nya na matikdan ako nga dali man kong maluya diri sa recording studio tungod ay kainit kayo. Kay sirado man, bintana sirado, diri sirado. Kay di man ako ablihan kay musod man ang kuan abog. So na ako'y gigamang blower ang hangin pagawas. So init gyapon. Kinahanglan magud i-close gyud ang recording studio. Kay kung dili na ko i-close, daling maguba ang mga gadget diri sa recording. Tungod sa abog, munang i-close na ako. Nya nabantayan nako nga pila kay gayon na dali mang maluya akong lawas. Daling ma-dehydrate tungod ay kay init di ay. Dito ko nakabantay nga akong anak misod. Siya pa init lagi kaayo ang imuhang kwarto. Muna nga akong gipasod ang electric fan. Karon nagpa-electric fan ko. Muna nga nakalahutay akong lawas. Muna nga tibok usahay, tibok adlaw na ako diri recording. Ang pagbasa, pagtuon, o pagpakisulti, pinagi sa pagbasa, o pagpamalandong sa pulong sa Dios, o pagampo alang kaninyong tanan. Nga kamo gunitan sa Ginoo, sama sa iyang pagunit o pagatiman sa Ginoo sa mong kinabuhi. Unya, kung doon na may mga pangutana, mas maayo ipangutana diri sa ato ang live karon o kaha sa ako ang account kay ato ng tagaan og pagtagan. Oras alas 9:18 sa kagabion. Ato ang pasalamatan ang Dios sa dili pa ko manamilit sa atong programa. Mag-ambot ta mga kigsunan. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat sa imo mga pulog, mga mensahe. Di na mong nasabtan ang mga pagtulon ano mga sambingay nga imong gibilin nga among nabasahan diha sa balaang kasulatan nga mooy giya ka namo. Kung unsa ang angay namong buhaton ug himuon aron kami dili mapukan
sa bisan unsang tentasyon o sa bisan unsang butang. Salamat Ginoo nga kami imong gitagaag kaalam sa pagdumala sa tanan. Aron kami mahimong kapialan o kasaligan sa mga butang pa nga imong giandam alang sa matag usa. Salamat Amahan nga imo kaming hatagan og kahibalo sa pagdumala sa among kinabuhi sa pag-alagad kanimo. Salamat Lord sa imong mga pulong nga amo karong nadunggat na sabtan. Samtang kami mamahulay mga tulog, kami imong panalipdan. Among isalig itugyan niya kanimo matag usa. Kami imong ubanan, ampingan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Oras na sa akong pagpanamilit, kini niyo igsuon, Pastor Gideon, maingon sa gihapon, ang pulong sa Dios atong ginabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good evening kanatong tanan. Pagdaing nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalan mga pagdaing mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo